Praise the Lord. Andito kami sa bundok. Punta kami sa bahay ng aming kapatid sa Panginoon. Yan, ito ang buhay bundok, mga kaibigan. Kasama ko si Mrs. Yung mga chikiting namin, young people, uban. Thank you, Lord. Thank you, Lord. May manig ka Tagalog. Nahirapan akong umakyat ng malayo. Mahirapan ako tuloy ng mag-akyat ng tungason. Ayan. Mahirap dito pag umulan. Oh. Madulas yung daan, tsaka... Hello! Say hi! Ito na ba yun? Hirap. Ano na yan? I don't know. Ang hirap pag humingal ka. Muna din na. Oh. Wala. Madali lang pala. Sobrang dali. Anong masabi mo? Ganito ang buhay misyon. Ganito ba? Oo. Kailangan magsakripisyo ka para sa kapatiran. Okay. Ang problema. Basta pakanon lang tagbutong daog na. Ano yan? Pakain ba yan? Mais. Ano, nabunay tubig ito pang. Mahal. Yanan. Na. Loy kay mga service gipang labay Mga service gipang labay. Yan si Brad Moses. Wow no wow. Asa ko mato na ginagyan ng baw. May pagpapala. Hindi ka magtanim doon sa Badmusis. Dito, butang ko dito na namin. Madali lang. Yung talong tsaka dito. Bayabas, Bisaya. Hallelujah. Oh. Dede. Anak. De. Ano, okay lang? Sa balay. De. Ato sa Kuya Michael ko. Ren. What you can say, Ren? Kapok ko lube. Nalimutan natin sana. Dinala natin yung mineral water doon sa Kaya nga. Gidala doon sa dito. Saan gidala? Doon dito? Nakakit lang tayo ng bukik. Tagalog na tayo. Oo, nato. Oh. Sa dagat. Mani di sa bukid mananong. Mo. Di na ka magutom. Pagkuman dito sa dagat na isda. Oh. Mahimo kag bulan. Oh. Correct. Kompleto na. Healthy pa. Baligyan na. Ang 100 square meter, 40 mil. Ato na pita dyan. Dari? Itong tabok ba? Dana, boss? At ba, ngabantay mo sa... mo na yung Ito na balay dito katukod. Ngabantay mo na. Mo na yung gisulti mo? Mo na yung gisulti na ibaligya? Mo na diha? Oh, life food. Ito dito sa ubos. Pero barato din na diri. Mo ba? Mm. Pero bakilid mo na dyan. Dili. Ha? Nadala. Sudlag sa kinan. Ay, masudla sa kanan. Pwede po duhaon ni mo ka... Oh, pwede. Pwede. Tuloon. Tapo. Ako na tignan tumahon. Ang ngita ko. Dili, okay na ito no. Dili. Makarelate eh. Hello. Ito ang loyang saging. Yung ginanon.
Ay, nag-ipos. Dilubok. Ito ang ano, gilubok sa Bisaya, sa Tagalog, sa Taga Manila. Tama to. Dinik-dik. Dayon, ha? Binayo. Oo. Tapos meron kaming pinalamig na butong. Ala. Boko. Kamu mo translate? Samuel! Dito kami sa bukid. Ah! Asan nga bukid pa sa Sinay? Sinay. Sinay. Mount Sinai. Naman si Moises yung kuyog. Oo, Moises. Ngaon ni og boko karon. Usa ni nga kuante lamaw? Lamaw. Lamaw sa baboy? Lamaw sa baboy. Kalami. Kung sabot siya sa una no, gipangalan na ni lamaw. Tana ko, lamaw man sa baboy. Dami naman kayo. Nay, lamaw lagi. Karo Maya po, biya na pa. Pagpawa ka din na. Hindi, mas mikado na wala ko. Ah, kalami. Mani. May mani, nay butong, biscuit, orange, condensed, ay abi Muna kinaraan nga timpla. Kilamit lagi ng saging natin din. Ano gani? nanggaw May ko. ginamos, oh. Nga butangan pa yung limonsito karon napay vitamin C. Samot na pagka. Galing, Andre. Ako yung una big. Ginamos ba? Tayo problema. Muna na miss mo. Oo. Dire butang na, boss. Kasi mo pa na dito pero ano ilan na black magic sugar. Magic sugar. Yun mo. Ini wala. Thank you, Lord Jesus. Thank you. Akong ipangita natupad lagi yun. Dito na tanan sana all. Be, sorry. Lami oh. Kalami gyud kayo. Apay man ni. Muna kinaraan nga timpla sa butong. Gulang kayo? Baso. Mangyayang pang ang saging. Kaya. Saan yung pagkabalong ng gulang? Ay, matuali ka, Pastor. Kiro gamay. Kanang kuha na gyud siya. Kanang ligot ko na. Dirada din. Ay, lagi lang mahulong ni siya ka ng Ang way ngipon, ano Be, smile be. Smile ba? Napay ngipon. Ay, smile mo ano na. Si Beberin. Kuya, dili ka, kuya. Ate. Kalami ah. Ano naman? Pisya. Nagkilang nando ako balik. Wasay isa kayo na lang. John. Kabo lang. Nalanday na. Nalanday na. Wait siya na, wait na. Ah, ah.